Sleepless Beats. Grabe kalisod sa atong panahon karon. Kung wala kay trabaho, ang resulta kay gutom. Maong uban nga mga tao dili na gid makapugong mo kapitalas patalim para pamilya di gutom. Sigig utong lalas problema dili na gid madala. Hantod wanay mabuhat mo kupot na las kadena para sa ilang papilya, para sila mo ginhawa. Bisag ka og galingon wala nahon-nahonaa. Ang kalisod way ipili tananatong masinati. Sa problema ayaw lang pagpadala. Sampita ang Ginoo para lang magkabintaha. Nga nakapait ang natong mga kaagi, kanang gusto ta mo human sa pag-eskwela pero di na tumapungat tungod sa itong mga problema. Tungod sa mga kalisod na uban di kahuman sa ilang pag-eskwela kay sila trabaho man para lang na ay mahatag sa ilang ginikanan. Gisakripisyong pag-eskwela para na isudantiyan sigig trabaho buntag udto hapon. Sugal tanan dugog singot ug ilang kamatayon. Wanahon-nahonaa ang ilang kaugalingon. Puros na lang papel ang ilahang panumbalingon. Ang kalisod way ipili tananatong masinati. Sa problema